May duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na ang manghod niingon sa iyang amahan. Tay, hatagin ako sa akong bahin sa katigayunan. Busa gibahin sa amahan ang iyang katigayunan tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghod ang iyang bahin. Umilangyo siya sa layong gabi, diin yosikusikan niya ang iyang salapi sa mga kahilayan. Hangtod kinahurot ang tanan. Unya, niabot ang usa ka dakong butong niadtong dapita. Ug nahimo siyang walay nahot. Busa nialagad na lang siya sa usa sa mga lumulupyo niadtong dapita. Ug ipadala siya ngadto sa uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, buong nga lang unta siya mukaon sa bunga sa kahoy nga gilabog ngadto sa mga baboy. Tungod kay walay nihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa dako niyang sayok. Umingon siya, nang sobra ang pagkaon sa masinuhulan sa akong amahan. Samtang ako ania, hapit na mamatay sa kagutom. Busa upauli ako ngadto sa akong amahan o sultian ko siya. Tay, nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa bilakaw siya o pauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang balay. Nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug gidagan aron pagtagbo kaniya ug unya gilakos ug nihalok kaniya. Unya, niingon ang anak ngadto sa amahan. Tay, nakasala ako sa Dios o kanimo. Dili na ako angay ilhon nga imong anak. Apan ang amahan itawag sa iyang mga sulgoon. Dali, niingon siya. Dadangari ang labing manhidot nga bisti ug isulob kaniya. Sulob usab o singsing ang iyang tudlo ug sa patusi siya. O kuha ang pinatambok nga nating baka o ihawa kay magkumpira kita kay kining akong anak namatay na apan karon nabuhi. Nawala siya apan karon nakita na. Busa isugdan nila ang kumpira. Niining hilayuna dito sa uma ang anak nga magulang. Saya nang papauli o sa diha nga doon na siya sa balay. Nabati niya ang huni ug ang panagsayaw. Busa iyang itawag ang usa sa mga tuluon o iyang ipamutana. Nagunsa man kamo diha, ditubag ang suluon. Ang imong manghod ipauli na o ipaihaw sa imong amahan ang pinatambok nga nating baka tungod kay nahiuli man nga maayong lawas ug wala o ang imong igsuon. Nasuko ang magulang ug wala masulod sa balay. Busa igulang ang iyang amahan ug gilam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya. Tay, unaw na aragon, sulod sa daghang mga tuig nagalagad ako kanimo. Ingon sa usa ka ulipon ug wala gayud ako makasubag sa imong mga sugo. Apan unsa may imong gihatag kanako? Wala gyud. Bisag natin nga kanting na lang unta aron maglibay ako uban sa akong mga higala. Apan kanang imong anak nagusig-usig sa talamong katigayunan uban sa malautang babayi ug sa iyang paghiuli imo hinong gihawa sa pinatambok nga nating baka. Ang amahan nitubag, anak, ikaw kanunay nga uban kanako ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan kinahanglan gayud nga magkumpira o maglipay kita kay ang imong igsuon namatay ug karon nabuhi. Nawala siya o karon nakaplagan na. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Okay, mga